Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Adlaw karong Miyerkules, Oktubre 8, 2025. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong tibaya sa tanan nga mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Atong iampo ang atong mga kongresista, ingon sab ang atong mga senador. Nganuman nga ihunong man ang investigation sa corruption sa flood. Nadismaya kayo ako tungod kay aduna man gyud migawas sa social media nga hunungon kuno ang investigasyon sa flood control projects. Mao kini ang dili maayo nga panghitabo sa ato nga nasod tungod kay ang mga mambabatas, ang ato nga mga magbabalaod mao naman hinuon ang mutapion o mutabon sa mga dautan o dili na hinuon nato may baw-an kung unsay panghitabo nga nahimo sa ato nga mga kaigsuonan nga walay maayo nga panghuna-huna nga mao na hinuon ang mikumkum sa salapi o mga kwarta sa ato nga nasod. Usbon ko ha, gipahunong sa Senado, gipahunong sa House of Representatives ang pag-investigar bahin sa flood control project. Atong iampo ang atong nasod. Karong adlaw Oktubre 8, una sa tanan, kagahapon mao na unta ang National Day of Prayer and Public Repentance. Mao kini ang gipropose sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ay himuon sa kapistahan ni Mama Mary Oktubre 7. Pero sanglit ang ato nga mga kaparian wala pa man makaplano unsaon ang paghimo nining gitawag National Day of Prayer and Public Repentance kay magmeeting pa man kami. Doon na pa may Presbyterian meeting karong adlaw, Miyerkules, dito sa Bonifacio. Muna tingali nga amo lang ato lang tingali ni nga buhaton sa sunod nga mga adlaw. Basta kamo nahibalo nga ang Catholic Bishops Conference of the Philippines atol sa kapistahan ni Mama Mary isip Birhen sa Rosario gi-propose nga atong sa ulugan ang gitawag og National Day of Prayer and Public Repentance. Unsaon kini paghimo? Amo kining mitingan karong adlaw didto sa Bonifacio sa parokya ni San Vicente Ferrer din ang atong kura paroko mao si Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Busa kagahapon dito kami piyesta man sa Macalibre Alto din ang atong kura mao si Reverendo Padre Ernest Kulanag. Salamat kaayo, nindot kaayo ang kasaulugan, daghan kayo ang mga tao ug ako lang gipahibalo nga doon na kita gitawag og National Day of Prayer and Public Repentance. Hinaut unta nga ato kining mahinumduman. Busa ngadto ni Father Ernest Kulanag uban usab sa iyang Parish Pastoral Council group o sa Finance Committee ug salamat usab ngadto sa tong mayor dinha sa Lopisaina si Mayor Pinky Gutierrez. Uban usab sa atong Vice Gobernador, Honorable Rowena Gutierrez, salamat sa inyong pagtabang sa parokya sa Birhen sa Rosario dinha sa Macalibre Alto, Lopisaina, Misamis Occidental. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Miyerkules, Oktubre 8, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Usa ni nakahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus mingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagapasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay.
ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, karong adlaw atong gisaulog usab ang piyesta ni San Simeon. Kisame ni si San Simeon, katubang propeta nga sa diha nga gihalad ang atong Ginoo didto sa templo. Siya mi kugos usab sa bata ug miingon ngadto ni Mama Mary nga kining nalipay siya nga nakakita sa bata ang gipangandoy sa mga propeta, o kining buot na lang siya nga igo na nga siya, kontento na siya nga mamatay, o giingnan niya ang mahal nga Birhen Maria nga ang imong kasing-kasing lagbasan sa mga maidlot nga mga kasakit. Sa to pa, siya ang propeta dito sa Jerusalem nga nakakita nga gihalad ang maong bata ngadto sa templo. Ari kita sa ebanghelyo karon. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gahisgot gayud nga si Jesus nag-ampo. Dini ba atong makita ang close relationship between Jesus and God the Father. Ato dining makita nga naagid sila intimate relationship. Unya sa iyang pagkatawhanon nag-ampo siya. Sa iyang pagka-Dios nun anaa ang ilang panaghiusa. Mao nga nalipay kayo kita nga gisugdan gayud ang ebanghelyo nga si Jesus gaampo tungod kay kini gapakita sa usa ka hagit nga kita usab mamahimong maampuon. Labi na kay karon atong gisaulog ang bulan sa Rosaryo. Ako gayud nga aghaton, ako gayud nga dasigon, ako gayud nga tambagan ang mama ug papa uban siyang mga anak nga doon na gyud sila'y panahon nga magampo sa santos nga Rosaryo. Dili tinga giauhag nga kada adlaw, pero kung dili magali makahimo, sige na lang, pero puluminos sa usa ka semana makaampo gayud ang maong banay sa santos nga Rosaryo. Ato gyud ang hinumduman ha nga atong Ginoo gaampo nya kini usa ka hagit natong tanan. Labi na gayud kamo nga mga ginikanan, kay kamo mao ang unang magtutudlo sa pagtuo sa inyong mga anak. O ang pagtudlo ninyo unsaon sa pagampo, puy-an kini hangtod sa hangtod sa inyong mga anak. Ako bitaw na, dili ni ako panghambuga. Ako, gamay pa ko, tingali, 3 years old. Dadun dyan ko sa kong mama, nga musimba siya, kadlawon pa. Mga alas 3:30, alas 4, magdaphag-daphag, gud-gud, pero guditan dyan kong mama. Iya dyan kong dadun nga to sa simbahan. Hangtod nga, na nidako ko, tingali, mga before grade 1, wala na ko ato, makakuha niya kay eskwela naman. Pero ako yung mahinumduman nga ako pukaon sa kong mama dadon aron musimba. Ug tingali sa simbahan, makatulog tingali ko, pero ang di nako makalimtan mao gayud nga gidala ko sa kong mama daw iya kong hatagan o pagtulunan nga importante kaayo ang Eucharistia. O mao kadto ang dili nako makalimtan. O ako pong hinumduman nga akong papapod, ako yung makita nga kada primero nga Biyernes hangtod primerong Sabado, tuag na siya sa simbahan. Kay ang akong papa deboto man sa Sacred Heart of Jesus. Muna nga unsa pa to ilang matulumanon basta ang ako ginang may bawan, mao gyud na gyud. Mao gyud ang akong nakita sa akong mga ginikanan. Hangtod nga nisulod ko sa seminaryo, ug ako na pong makita nga si Papa manilhig yun gikan sa among lagwerta sa among balay, moadto sa kapilya manilhig, niguman maligo, nya niguman moadto sa simbahan, niguman mukaon. Mao na ang rhythm sa kinabuhi sa kong amahan samtang buhi pa siya ug ako kining nakita. Sa to pa di ay si Jesus mihatag kantong pagtulunan sama nga siya nagampo, kita usab gidapit nga dunay gyud tay panahon sa pagampo. Akong giingon nga karon ang bulan sa Oktubre, bulan sa Rosaryo, hinaot ngang mga ginikanan muhatag og panig-ingnan alang siyang mga anak, iyang tapukon sa iyang mga anak uban kanila nga magampo sa Santos Rosaryo. Hinauton-ta nga inyo kining hatagan o pagtagad. O ato pong hinumduman nga sa diha nga kining
Nahuman sa pagampo, ang mga tinunan niduol kaniyang mingon, Ginoo, tudluy kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Sa to pa, nakahibalo gyud ay sila. Ang mga tinunan nakahibalo gyud ay nga si Juan nga magbubunyag adunay pundok o iyang gitudluan unsaon pagampo. Si Hesus usab sa iyang mga pundok nangayo pud usab sila unsaon nga magampo. Og si Hesus miingon, ingnan ninyo nini pagampo, amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Unsa may kalainan sa pagampo sa Our Father ni Mateo o ni Lucas? Hinumduman nato nga si San Lucas ang mga ebanghelyo karon gasugod sa pag-ingon amahan, pero sa kang San Mateo gasugod sa pag-ingon amahan namo naa sa langit. Unsa may kalainan ni ini? Nganuman nga si San Lucas misugod lang sa pag-ingon nga amahan, tungod kay si San Lucas emphasizes Jesus' compassion, love, and accessibility to all people, especially the marginalized. Kana bang iyan ang giritso nga amahan, tungod kay iyang gipakita ang unsa di ay ang relasyon. Di ba kita po din sa atong panimalay, ang atong amahan bulitsong tingon papa, ana, di ba man tamingon nga papas din sa among panimalay. Di ingon man ta papa, kay atong gipakita ang ato nga kanang relasyon, ang relasyon o atong nasinati ang iyang kaluoy o atong nasinati nga siya mamati gayud sa ato nga pagtawag kaniya nga amahan. O ingon man usab si San Lucas naghisgot manggod gani sa gitawag og amahan, tungod kay ang iya gud nga giistoryahan ang iyang katawhan nga iyang gidad-an sa mong ebanghelyo mauman ang mga hintil. Ug ang mga hintil iyang gitudluan nga ang amahan duol kanato, nga ang amahan andam mamati kanato, nga ang Ginoong Dios ang amahan andam gayud nga mutabang kanato. Mao na nga siya misugod lang sa pag-ingon amahan. Samtang si San Mateo gasugod siya pag-ingon amahan namo nga naa sa langit, tungod kay iyang ipakita nga si Jesus nga gatudlo mao ang katumanan sa mga si Jesus mao ang katumanan sa mga panagna sa karaang testamento. O sa diya nga mingon siya, Our Father in Heaven echoes the Jewish prayer traditions, highlighting God's transcendence and authority. Sa to pa di ay messianic, ila diyang sa pag-ingon ni Jesus nga amahan namo nga naa sa langit. Si Jesus di ay nagpakita nga siya mao ang Mesiyas nga gipanagna sa karaang testamento nga gihatagan og kinabuhi sa mga propeta. So mao kini ang kalainan sa kang San Lucas mingon lang siya amahan aron ipakita nga ang amahan duol kanato nga dali natong masangpit nga ang amahan maoy tuburan sa gugma ug kaluoy. Kang San Mateo pag-ingon niyang Our Father in Heaven, ang amahan nga anaa sa langit, iyang gipakita nga ang amahan nga si Jesus maoy katumanan sa iyang pagsulti nga ingon ani ninyo pagsulti amahan nga naa sa langit. Si Jesus buot mo tudlo nga siya mao ang katumanan sa panagna sa karaang testamento nga siya mao ang Mesiyas. So mao kini ang kahulugan nga both forms of address convey a sense of relationship and intimacy with God. The Our Father emphasizes community and shared identity as children of God. Sa diya nga mingon ang atong sa pag-ampo nga in heaven, in Matthew's version, adds a sense of reverence and awe. Our Father in heaven, buot nga ihulagway, ipakita, ipintal sa panghuna-huna
sa atong Ginoo alang sa katawhan nga ato gayong simbahon ang ato nga amahan. O mao kini ang importante sa ato nga panghuna-huna sa ato karon nga pag-ampo. Sa ato pa ato yung hinumduman ni nga pinaagi sa pag-ampo sa Our Father, una sa tanan, doon nagyatagan og address, Father in Heaven. Si San Mateo mingon, Our Father in Heaven. Si San Lucas mingon, Father, Amahan. Unya, naghisgot po kini og pagkaon, kalanon. Sa to pa di ay, ang emphasis yun, nga total dependence on God, nga ang kada matuuhon, kinahanglan nga musali gayud sa Ginoo. Nga ang matuuhon, kinahanglan nga mudangop gayud sa Ginoo kay siya ang tinubdan sa pagkaon. Pero atong hinumduman sa ato pong kinabuhi, nga ang pagkaon kada adlaw nga atong gikinahanglan mao gayud ang Eucharistia, nga mao kini ang muhatag kanato og pagkaon nga magdala kanato sa kinabuhing dayon. Pero arita sa pagpasaylo, si San Mateo miingon nga pasayloa kami sa among kanabitang mga utang. Si San Mateo gahisgot bahin sa pulong nga debts kanabang utang ngano man ka sa kung ato ni hinumduman, Saint Matthew uses the Greek word ophilimata, meaning debts. In ancient Jewish culture, sin was often seen as a debt to God that needed to be repaid. Matthew's audience might have been more familiar with financial metaphors, so debts, utang, convey the idea of spiritual obligation. Sa to pa di ay kanabitawng ang kinibitawng ilang nasabtan, ancient Jewish culture, sin was often seen as utang to God nga kinahanglan yun ato nga bayran. Samtang kang Lucas, ang iyang pulong gigamit mo ang Greek word hamartias, meaning sins or missing the mark. Ang audience god ni San Lucas mauman ang mga Gentile. So sins conveyed a broader understanding of sin as wrongdoing or moral failure. So ang kang San Mateo, ang iya mao ang mga Jews nga nakasabot unsa ang ila nga angayan nga iuli ngadto sa Ginoo, samtang kang San Lucas mao ang mga Gentile nga nagkinahanglan nga sila iuli usab nila ang kinibitang conveyed broader understanding of sin as wrongdoing or moral failure. Both versions convey the idea of needing forgiveness and reconciliation with God. Debts highlights the idea of spiritual obligation and the need to release from guilt. Sins emphasizes the personal and relational aspects of sin, highlighting the need for forgiveness and restoration. The difference in wording doesn't imply a different meaning, but rather a different emphasis, reflecting the unique context and audiences of each gospel writer. Kang San Mateo, mao ang mga old Jewish people nga ilang nasabtan mao ang utang nga kinahanglan bayran, samtang ang mga kang San Lucas ang iya nga audience mao ang mga Gentiles nga ang ilang nasabtan nga ang sala usa ka dautan nga paghitabo nga nakahimo o kining moral failure sa ilang kinabuhi. Mga igsoon, hinaut unta nga atong mahinumduman nga si San Mateo o si San Lucas adunay lain-lain nga mga audience. Sa ako nang gikaingon si San Mateo, ang iyang audience more on the Jews, while si San Lucas, ang iyang audience mao ang iyang giistoryahan mao ang mga Gentile. O gatong hinumduman nga ang mga Gentile, mga converts, o kinahanglan sila hatagan pagayod o butang nga ilang masabtan dayon. Igsuon, ang mayong balita ang maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa,
kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Atong numduman ha, ang atong ebanghelyo karon gahisgot gayud nga si Jesus tao nga maampuon o kita gihagit nga kita magampo. O ang atong o ikaduha nga iyang mga tinun-an gahangyo nga tudluan sila sa pagampo. Kita usab unta labi na ang mga anak atong tudluan ang inyong mga anak, inyong tudluan unsaon sa pagampo. O ang pagtudlo mao gayud ang pagbuhat niini. Mao na nga sanglit niya kita sa bulan sa rosaryo, tudloi ang inyong mga anak unsaon pagrosaryo. Ikatulo nga ang gitudlo ni Jesus mao ang amahan namo. Ug atong gihisgutan ang mga kalainan sa amahan namo ni San Mateo ug ang kalainan sa amahan namo ni San Lucas. Kang San Mateo ang iyang mga katawhan nga giistoryahan mao ang mga Hudiyo, samtang si San Lucas ang iyang giistoryahan mao ang mga converts, ang mga Gentiles. Mao nga ang ilang pagampo sa ama namo kining dili pareha. Si San Mateo gahisgot og Our Father in Heaven, gipakita nga ang iya di ay ang kini di ay pagampua mao di ang katumanan nga si Jesus mao ang Mesiyas o mao di siya ang katumanan sa mga panagna sa karaang testamento. Samtang si San Lucas buot mosulti nga ang amahan sanglit iyang giistoryahan ang mga Gentiles, iyang gipaklaro nga ang atong amahan suod nato o ang atong amahan mamati kanato kay ang atong amahan puno sa gugma. O doon na po'y kalainan bahin sa kining ang mga request dinhi sa pagampo. Hinautunta nga ato kining mahinumduman. First point, bahin sa pagampo. Ikaduha nga punto, mao ang paghangyo nga tudluan sila sa pagampo. Ug ang ikatulo, ang bahin na sa amahan namo. Hinautunta nga ato kining mahinumduman ang mao nga pagtulunan nining adlaw Miyerkules, Oktubre 8 nga piyesta ni San Simeon, ang propeta nga mihalad kang Hesus dito sa templo sa diha nga gidala ang batang Hesus, ang bata nga ninyo dito sa templo sa iyang mga ginikanan. O si Simeon mingon, pwede na ko Ginoo nga imong kuhaon kay ako nang nakit-an ang Mesiyas. O siya misulti ngadto sa iyang kang Mama Mary nga mingon ang imong kasing-kasing lagbasan sa maidlot nga kining espada tungod kini ga saysay kini bahin sa seven sorrows of Mary. O hinaot usab nga atong mahinumduman usbon ko nga kagahapon og amo rong tukion among istoryahan ang bahin unsaon nining gitawag og National Day of Prayer and Public Repentance. O ikaduha, amo pong hisgutan unsaon nga makatabang kita sa kining panghitabo dito sa Northern Cebu, ang linog nga nahitabo niadtong September 30, 2025 sa alas 9:59 sa kagabhion. Duha ka importante nga butang ang among hisgutan on my side bahin sa presbyterium karong adlaw nga pagahimuon didto sa Bonifacio. Ang pagaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dasigon ko kamo nga mutambong sa atong nobena sa pangilin sa mga payag. Nagisugda ni adtong Oktubre 2 ug matapos kini sa kapistahan gayud karong Oktubre 11 karong Sabado og alas 9:30 mao ang misa alang sa pangilin sa mga payag. Og dinhi sa pangilin sa mga payag sa alas 9:30 sa misa sa Oktubre 11 ihalad sa mga kaparian sa parish priest sa kada parokya, 31 ka parokya dinhi sa tibuok nga Archdiocese sa Osamis ang gitawag og
sugong sa healthcare sa mga kaparian dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Hinaut-unta nga atong tabangan, atong tampuhan, o hinaut-unta nga kinasing-kasing ang atong pagpaambit unsay naa nato. Iampo natong mga kaparian ato usab nga gahinan og pipila ka pesos alang sa ilang healthcare. Hinaut-unta nga kamo mupatalinghog sa ako nga gipangayo, sa ako nga gisulti. Salamat ninyong tanan. Magpadayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo mo'y usa ka gahom aron kita lig-unon sa atong paglawig padulong sa iyang gingarian. Padayon kita nga mosaulog sa kapistahan sa pangilin sa mga payag. Padayon kita nga magmatinabangon sa usag-usa. Tabangan nato ang mga katawhan sa Northern Cebu, ang Daan Bantayan, Medellin, San Remigio o uban pa, kay kita nga wala magantos kaayo tungod sa linog, maayo pa nga kita mutabang sakay kita ang tabangonon. God bless, mabuhay tayong lahat. Tambong ta sa nobena nga magsugod sa alas 2:30 nga magmisa sa alas 3:45 sa hapon alang sa nobena sa pangilin sa mga payag. Salamat natong tanan.